Pipila ka mga mukandidato sa pagkakonsehal sa Davao City ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy karong adlaw. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, karong hapon anaa na sa upat ang nag-file sa ilahang COC dinhi sa Comelec office sa Davao City alang sa ikatulong adlaw sa filing of COC. Labing una nga nag-file sa iyang Certificate of Candidacy karong adlaw. Sa ikatulong adlaw niini sa Comelec sa Davao City si Priscilla Galope Albaracin. Mudagan siya isip councilor sa 1st District sa Davao City ubos sa lakas CMD. Kani siya nga barangay kagawad sa barangay 5A Bangkirohan. Siya ang anak sa kanhing konsehal sa 1st District nga si Rene Galope, nga usa ka kritiko sa kaning mayor sa Davao City, nga si kanhing Pangulong Rodrigo Duterte. Usabaton pa sa iyang plataporma ang pagtabang sa mga kabus. Ikaduha nga nag-file sa iyang COC pagkakonsehal sa 1st District sa Davao City si Ricky Escudero Liparanon, ubos sa lakas CMD. Nagsilbi siyang barangay kagawad sulod sa duha ka termino. Number one, akong isulong kaning ato ang mga rescuer, kaning ato ang volunteer. Kay number one, sila'y mudas mag-una. Kung naay mga number one, kaning mga sunog o baha. Samtang siya usab ang incumbent nga barangay chairman sa Baliok, Davao City, kung asa ikaduha na niya kini nga termino. Sa karon, anaa na sa 5 ka-aspirant sa pagkakonsehal ang nag-file og COC sa Davao City. Upat ni inialang sa District 1, samtang usa sa District 3. Samtang, sa pinakawaling dato sa Comelec 11, sukad October 1 hangtod October 3, anaa na sa 151 ang natala nga nag-file og Certificate of Candidacy sa Davao Region. Sara, ning hapon lang no nag-file sa iyaha nga COC ang 68 anyos nga retired professor nga si Antonio Emberda nga usa ka independent aspirant sa pagkakonsehal sa District 2. Usa sa iyang plataporma ang pagpalambo sa agrikultura sa Davao City. Matud niya, kini ang unang higayon nga midagan kini sa politika. Samtang alas 4:55 karong hapon lang ming-apas sa filing of COC si incumbent congressman sa District 3 nga si Ungab Isidro ubos sa hugpong sa tawong lungsod. Nag-file kini for re-election alang sa iyang ulahing termino. Sara, sa karon walay natala nga untoward incident ang kapulisan atol sa ikatulong adlaw sa filing of COC. Sara. Dagang salamat, Kent Abrigana.